Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, Malabuyok ug uban pang mga munisipalidad sa Cebu Province ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat Kapitulo 18, versikulo 24 hangtod sa 28. Ang giingon diri, may usa ka Hudiyo nga ginganlag Apolos nga taga Alejandria nga miadto sa Efeso. Maayo siyang musulti ug batid sa kasulatan. Namatuto siya sa pagtulunan sa Ginoo ug sa dakong kadasig. Nagsulti siya ug nagtudlo sa husto mahitungod kang Hesus. Hinuon ang bunyag lamang ni Juan ang iyang nahibaw-an. Maisugon siya nga misulti didto sa sinagoga. Sa pagkadungog ni Priscilla ug ni Aquila kang Apolos, gidala nila siya sa ilang balay ug gisaysayan sa hustong kahulugan sa pagtulunan sa Dios. Sa dihang mihukom si Apolos nga muadto sa Gresya, ang mga magtutuo sa Efeso mibulig kaniya pinaagi sa pagsulat ngadto sa mga kaigsuunan sa Gresya aron dawaton siya nila. Sa pag-abot niya, nakatabang siyag dako sa mga tawo nga tungod sa grasya sa Dios nahimong mga magtutuo. Gilupig niya sa lantugi ang mga Hudiyo pinaagi sa lig-on niyang mga katarungan nga nagmatuod gikan sa kasulatan nga si Jesus mao ang Mesiyas. May the Lord bless the reading and hearing of His words. Daghan ang adunay kadasig apan kulang sa kahibalo. Adunay daghan usab nga may kahibalo apan kulang sa kadasig. Kining duha ka matang sa mga tawo, mga kahigalaan, anaa kanunay sa matag iglesia. Kung mahimong mabungahon ang simbahan, kinahanglang maningkamot kini nga giyahan ang mga kulang sa kahibalo apan madasigon, ug pukawon ang mga miyembro nga adunay kahibalo apan walay kadasig. Kining duruha ka matang sa mga miyembro, mga kahigalaan, kung dili sila matabangan, mahimo pa hinuong kabug-aton sa gingharian sa Dios, imbis nga galamiton. Ang madasigon apan kulang sa kahibalo, mahulog sa mga hiwi nga pagtulunan, ug ang mga may kahibalo apan kulang sa kadasig, mahimong sama sa iglesia sa Laodicea, nga gibahara ni Kristo nga iyang iluwa, tungod kay dili init ug dili usab bugnaw. Si Apolos sa atong teksto karong hapuna, mga kahigalaan, gabagabaga sa kadasig apan kulang sa kahibalo. Ang simbahan sa Laodicea sumala sa nahasulat sa pinadayag, adunay kahibalo apan kulang sa kadasig. Hinaot nga tinguhaon nato ang parihong kadasig ug kahibalo aron kita mahimong mas epektibo nga magbubuhat
sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, si Apolos kaniadto usa ka madasigon nga magwalali apan kulang sa kahibalo. Ikaduha, si Apolos karon usa ka madasigon nga magwalali ug napuno na sa kahibalo. Mudangat na kita sa unang punto. Si Apolos kaniadto usa ka madasigon nga magwalali apan kulang sa kahibalo. Kinsa man ni si Apolos, mga kahigalaan? Ang giingon sa atong teksto, gikan siya sa sikat nga syudad sa Alexandria sa nasod sa Ehipto. Dako kayo kadto nga syudad ni adtong panahona. Gitukod kadtong maong syudad ni Alexander the Great, ug kung nahinumduman ninyo ang leksyon nato sa world history, si Alexander the Great usa ka ngilngig nga mananakop sa imperyo sa Gresya. Iyang gitukod ang syudad sa Alexandria nga nahimong sikat nga syudad tungod sa dagkong universidad ug mga kolehiyo niini. Ug kining si Apolos sa atong teksto, posibleng naedukar sa usa sa mga dagkong universidad didto. Gilarawan siya sa atong teksto ingon nga maayong musulti ug batid sa kasulatan. Sulig-on kaayo ang iyang pundasyon alang sa pagpangwali tungod kay matod pa sa atong teksto na matuto siya sa kahibalo mahitungod sa kasulatan. Apan ang iyang taas nga libre nga kahibalo sa kasulatan wala mahitabo sa usa lamang ka gabii, mga kahigalaan, kundili nagtuo ko nga bunga kadto sa pagpadako kaniya sa iyang mga ginikanan ug mga maestro sa dalan sa atong Ginoo. Dili maingon ni adto si Apolos kung wala pa tumana sa iyang mga ginikanan ang giingon sa panultihon kapitulo 22 bersikulo 6 nga anaron ang bata sa dalan nga kinahanglan niyang pagalaktan ug sa iyang pagdako dili siya mobiya niini. So nindot kaayo alang sa atong mga ginikanan nga tigpaminaw karon, samtang bata pa ang inyong mga anak, matutoa, mahitungod sa pulong sa Ginoo, imatuto sila sa kahibalo sa Biblia. Ang kahibalo ni Apolos, mga kahigalaan, sa kasulatan, plus ang iyang nagdilaab nga kadasig, mao ang nag-aghat kaniya nga muwali og insakto gayud kaayo, mahitungod kang Hesus. Apan bisan pa og insakto ang unod sa iyang wali, kulang gihapon kadto kaayo, tungod kay ang giingon sa atong teksto, taman raman kang Juan Bautista ang iyang nahibaw-an. Wala man siya masayod nga ang Mesiyas nga giproklamar ni Juan Bautista miabot na. In other words, wala siya masayod mahitungod kang Hesus, ang Dios ug Mesiyas nga gimantala ni Juan Bautista. So ang iyang kahibalo, mga kahigalaan, kutob ra sa panagna ni Juan Bautista mahitungod sa Mesiyas nga musunod kaniya. Wala siya masayod nga miabot na ang Mesiyas. Anino sa mga panagna lang ang nakita ni Apolos. Apan dili kadto basta-basta nga anino, tungod kay mas labaw pa kadto ka tataw kaysa panan-awon mahitungod sa Mesiyas nga nakita nilang Jeremias ug Isaias ug uban pang mga propeta sa daang tugon. Mao di ay nga maisugon kaayong nagawali si Apolos nga adunay pagdali-dali tungod kay misunod man siya sa tunob ni Juan Bautista nga gipadala sa Dios aron andamon ang dalan sa pag-abot sa atong Ginoo. Wala lang gayud siya masayod nga nakaabot na ang Mesiyas nga si Hesukristo. So insakto ang pagtulunan nga nadawat ni Apolos mahitungod sa Mesiyas, apan dili hingpit ang iyang kahibalo. Sa kulang nga kahibalo nga iyang nabatunan, naningkamot siya nga may tumang kadasig nga pahimangnuan ang mga katawhan nga mangandam alang sa pag-abot sa Mesiyas. Apan wala siya masayod nga nakaabot na di ay ang Mesiyas. So nakita ninyo, mga kahigalaan, posible di ay nga matudlo sa usa ka tawo ang kahibalo nga iyang nabatunan ngadto sa uban. Ug tungod kay importante man gayud kaayo ang nahibaluan ni Apolos, wala siya nagpakahilom. Iya kining gimantala ngadto sa uban, diha sa tumang kadasig ug kahanas sa pagpamaba.
Ug dalaygon kaayo ang Ginoo mga kahigalaan tungod kay wala niya itugot nga kining abilidaran madasigon ug sinsero nga magtotoo nga si Apolos magpabilin sa kakulang sa kahibalo sa kinatibuk ang mensahe sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Nagpadala siya og Kristohanon nga managtiayon nga si Priscilla ug Aquila aron mapasabot ngadto kang Apolos ang kompletong ebanghelyo sa grasya sa kaluwasan diha kang Kristo. Nanginahanglan gayud kaayo og pagiya si Apolos ug haom gayud kaayo si Aquila ug Priscilla nga mugiya kaniya tungod kay nagiyahan man pud sila ni Apostol Pablo. So obserbahan nato mga kahigalaan ang nahitabo. Napamatian ni Aquila ug ni Priscilla si Apolos nga nagwali sa sulod sa sinagoga ug bisag nasayod sila nga dili kumpleto ang istorya nga nahibaw-an ni Apolos, nagpailob lang sila. Wala nila pakaulawi si Apolos, gipasagdahan ra nila nga mahuman siya sa iyang wali ug dayon pagkahuman ilang giimbitar si Apolos sa ilang balay ug gisaysayan sa hustong kahulugan sa pagtulunan sa Dios. Nindot kaayo mga kahigalaan no, ilang gitabangan ang batan-on nga magwalali aron mahimo pang mas epektibo sa iyang pagpangwali. Ang tanang pagtulunan nga ilang nadawat gikan kang Apostol Pablo, ila usab nga gipasa ngadto kang Apolos. Ug gibuhat nila kadto sa mahigugmaon nga pamaagi. Usbon ko, wala nila pakaulawi si Apolos sa sulod sa sinagoga, apan ilang gihulat uban sa dakong pagpailob ang iyang wali nga mahuman, ay ha pa nila gipaambit kaniya ang kinatibuk-ang pagpasabot sa mensahe sa ebanghelyo. Mao kini ang kinahanglang buhaton sa mga hamtong nga miyembro sa sulod sa iglesia ngadto sa mga batan-on nga gibansay pa lang alang sa buluhaton sa atong Ginoong Hesukristo. Ato pong maobserbahan mga kahigalaan ang pagka mapainubsano ni Apolos. Bisan pa sa iyang kabright o graduate sa inilang universidad didto sa Alexandria, wala niya balibari ang pagtulunan gikan sa yanong managtiayon nga si Aquila ug Priscilla. Nga ang panginabuhi nagtinda lamang og mga tulda. So he was a teachable young man. Ug alang sa mga batanong graduate sa Bible school ug seminaries, ayaw gayud intaw ninyo kaminusi ang kaalam sa mga hamtong nga miyembro sa iglesia. Bisan pag wala pa na sila ka-graduate og Bible school ug seminary, parihan ninyo. Mas manggialamon paghihapon na sila sa mga praktikal nga kaalam kaysa kaninyo nga nakagraduate tuod sa Bible school ug lapad na ang pagsabot sa Biblia apan kulang pa sa kasinatian sa mga praktikal nga butang sa kinabuhi tungod kay batan-on pa man ang inyong edad. Mga praktikal nga butang sa kinabuhi nga nabatunan na sa mga hamtong ug mga katigulangan. In my case, mga kahigalaan, doktoral na ang akong level sa De La Salle University karon. Language Studies, major in English. Apan wala gihapon ka kumingking ang akong kaalam sa 91 anyos nako nga lulo nga si Isabelo Lauri Sr. nga taas na kaayog kasinatian sa mga praktikal nga butang diri sa kalibutan. Kung ang akong lulo ang muistorya, makangangaming tanang mga apo sa kalalom sa kaalam nga mugawas sa iyang baba. Busa kamong mga batan-on nga mga pastors ug mga Bible school students, itunob gihapon ang inyong mga lapalapa sa yuta. Tungod kay nakigbatok ang Dios sa mga garbuso, apan naghatag siya og grasya sa mga mapainobsanon. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Si Apolos karon usa ka madasigon ug napuno na sa kahibalo. So klaro kaayo nga ang simbahan didto sa Efesos, sumala sa atong teksto, miila sa katakos ni Apolos sa pagtudlo ug pagwali. Ilang girecognize si Apolos isip usa ka batan-on nga gifted preacher. Ug sa dihang mihukom si Apolos nga moadto sa Gresya, ang mga magtutuo sa Efeso mibulig kaniya pinaagi sa pagsulat ngadto sa mga kaigsuonan sa Gresya aron dawaton siya nila. Mao kini ang giingon sa bersikulo 27 sa atong teksto.
Aduna na siya hingpit nga pagsabot sa kinatibuk ang mensahe sa Ebanghelyo. Ang iyang pagkahanas sa Biblia ug ang iyang pagka magtutuo na karon kang Kristo, ingon nga iyang bugtong Dios ug manluluwas, nagpa-qualify na kaniya, ingon nga balido nga magwalali sa Ebanghelyo. Karon unsa man ang nahitabo sa pag-abot niya didto sa Gresya? Paminawan ninyo ang giingon sa sumpay sa bersikulo 27. Ang giingon diri, sa pag-abot niya, nakatabang siyag dako sa mga tawo nga tungod sa grasya sa Dios nahimong magtutuo. Matik din ninyo mga kahigalaan, tungod sa grasya sa Dios nahimong mga magtutuo. Kay nga naman, ang pagtuo di ay kang Kristo, dili kini kinaiyahan nato. Wala kita gipakatawo nga aduna nay pagtuo sa Dios ug sa atong Ginoong Hesukristo. Grasya ra di ay ang pagtuo nga gibubo sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Dili di ay nato pwedeng ipanghinambog ang atong pagtuo, tungod kay dili man kita ang nagmugna niini sa atong kasing-kasing. Muni giingon sa atong teksto, tungod sa grasya sa Dios nahimong mga magtutuo. Ang giingon sa Hebrews kapitulo 12 bersikulo 2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So si Jesus di ay ang tigmugna ug tigpahingpit sa atong pagtuo, dili ang atong kaugalingon, busa wala kitay ikapanghinambog. Kung buot natong masayran kung nganong gipili ni Apolos nga moadto sa Gresya, hilom ang Biblia mahitungod niini. Apan sigurado ako nga nadunggan niya ang kalampusan sa pagpangwali ni Apostol Pablo didto. Nadunggan usab niya ang pag-alkontra sa mga Hudiyo batok sa iglesia didto. Mao nga nagtuo ako nga buot siyang moadto didto sa Gresya aron palig-unon pagayod ang simbahan didto ug aron kabigon ang mga Hudiyo nga dili pa magtutuo ug pamatud-an ngadto kanila nga si Hesukristo gayod ang tinuod nga Mesiyas ug manluluwas. So hingpit na karon ang iyang kahibalo sa Ebanghelyo, mga kahigalaan. Ikakurat pa ba nato kung anong mas nahimo pa siyang madasigon sa pagmantala niini? Gani sa bersikulo 28, ang giingon diri, gilupig niya sa lantugi ang mga Hudiyo, pinaagi sa lig-on niyang mga katarungan, nga nagmatuod gikan sa kasulatan, nga si Jesus mao ang Mesiyas. So nakita nato kang Apolos ang matahom kaayong kombinasyon sa kadasig ug kahibalo. Hinaot nga ang tanang mga pastors, mahimong susama kang Apolos. Paminawan ninyo ang kwalifikasyon sa pagkapastor, sumala sa nahasulat sa 1 Timothy chapter 3, verses 1 to 7. Ang giingon diri, tinuod kining maong panultihon, ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan, nagtinguha og maayong buhat. Busa kinahanglang dili masaway ang pangulo sa simbahan, usaray asawa, maugdang, mapugnanon sa kaugalingon, mahigugmaon sa kalinaw, maabi-abihon ug maantigong mutudlo. So giapil gyud diri sa kwalifikasyon, maantigong mutudlo. Kinahanglang dili siya palahubog ug dili palaaway, kundili malumo ug makigdaiton. Kinahanglang dili siya nawung og kwarta. Kinahanglang maayo siyang mudumala sa iyang kaugalingong panimalay ug makapanton sa iyang mga anak aron sila magmasinugtanon ug magmatinahuron kaniya. Kay kun ang usa ka tawo dili maantigong mudumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya pagdumala sa simbahan sa Dios? Kinahanglan nga siya dili bag-o pa lang nakabig, kay tingali unyag magmapagarbuhon siya pag-ayo ug tungod niini silutan siya ingon sa nahitabo sa yawa. Kinahanglan nga tinahod usab siya sa mga dili sakop sa simbahan aron dili siya kaulawan ug mahulog sa litag sa yawa. So reminder kini nga mga kwalifikasyon mga kahigalaan sa mga nagtinguha nga mahimong pastor, nga maningkamot nga makapasar niini nga mga kwalifikasyon. Ug sa mga pastor na nga paningkamutan nga ikinabuhi sa tanang higayon kini nga mga kwalifikasyon.
Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga wala pa kang Kristo, imposible gayod nga makabaton kamo og tinuod nga pagtuo kung wala kaninyo ang kahibalo mahitungod sa pagtulunan sa Ebanghelyo. Ang giingon sa Roma Kapitulo 10, versikulo 17, ang pagtuo nagikan sa pagpamati ug ang pagpamati sa pulong sa Dios. Mao nga kung ikaw higala naglikay sa pagtuon sa Biblia, imong gilikayan ang tinuod nga pagtuo. Kung unsa man ang imong pagtuo kunuhay karon, tuo-tuo lamang kana nga walay basihan sa kasulatan. Kinahanglang masayran nimo nga ikaw makasasala tungod kay imong gisupak ang balaod sa Dios, sama sa ayaw pagpamakak, ayaw pagpangawat, ayaw pagsimba og Dios ug uban pa. Nahailalom ikaw sa tunglo sa Dios gumikan sa imong sala ug paghigugma sa sala. Mao'y hinungdan nganong mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan aron iyang luwason ang mga makasasala gikan sa ilang mga kasalanan. Gisunod niya ang tanang balaod sa Dios ug iyang gibayran pinaagi sa iyang dugo ang tanang silot sa sala. Iyang gisalo ang tanang kasuko ug kapungot sa Dios batok sa sala aron si bisan kinsa nga maghinulsol sa ilang sala ug mutuo ug musalig kang Kristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas, maluwas gayod. Busa higala, ayaw na og langan-langan pa. Tawag sa ngalan ni Jesus aron ikaw maluwas. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw ni ining atong programa sa matag Miyerkules, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Roma Kapitulo 3.
Nakabintaha ba ang mga Hudiyo sa mga dili Hudiyo? May kapuslanan ba ang pagkatinuli? Daghan. Una sa tanan, gipiyal sa Dios ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudiyo. Unsa may anaaniana kung pipila kanila, wala magmatinumanon. Nagpasabot ba kini nga tungod kay wala sila magtuman, ang Dios dili usab mutuman sa iyang saad? Wala. Magpabilin nga maminatud-on ang Dios, bisan pa og bakakon ang tanang tao, sumala sa kasulatan. Sa imong pagpanulti, makita gayud nga matarong ka, og mudaog ka sa dihang hukman ka. Apan kon ang atong pagkadautan, makapadayag hinuon sa pagkamatarong sa Dios. Muingon ba kita nga dili matarong ang Dios sa iyang pagsilot kanato? Nagsulti lang ko sa mahimong isulti sa mga tao. Dili gayod, kay kung dili matarong ang Dios, unsaon man niya paghukom sa kalibutan. Apan kon ang akong pagbakak, makapasidungog hinuon sa Dios, pinaagi sa pagpatinaw pag-ayo sa iyang kamatuoran. Nganong hukman pa man ako, ingon nga makasasala. Nganong dili na lang kita mo ingon, magbuhat kitag dautan, aron mo resulta ang maayo. Gani may nag-insulto kanako pinaagi sa pagpasangil nga ako nagsulti nining butanga. Silutan gayud sila sa angay kanila. Karon, mas maayo pa ba kitang mga Hudiyo kaysa mga dili Hudiyo? Dili. Sumala sa giingon ko na, ang tanan, Hudiyo o dili Hudiyo, na ilalom sa gahom sa sala, kay ang kasulatan nag-ingon. Wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios, og nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Ang tutunlan nila sama sa binuksang lubnganan. Gigamit nila ang ilang dila sa pagpanglimbong, og nanggula sa ilang mga ngabil ang kamandag sa bitin. Puno sa pait nga mga tunglo ang ilang mga bakba. Gipakasayon nila ang pagpatay. Dihay kalaglagan og kasakitan sa ilang giagian. Wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdait, ug wala sila magbatun og kahadlok sa Dios. Karon nasayod kita nga ang tanang sugo sa balaod alang lamang niadtong nailalom sa balaod, aron wala kitay ikabalibad ug aron mailalom ang tibuok kalibutan sa paghukom sa Dios. Kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasala. Apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tao ug kini dili pinaagi sa balaod. Gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo, kay managsama man ang tanang mga tao. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo, mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining paagiha, gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong, ug tungod sa iyang pagkamapailubon, wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon, gitagad na niya ang mga sala sa mga tao, aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga mutuok kang Hesus. Karon, unsa na may angay tang ipanghambog? Wala. Nganuman, tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod? Dili. Kundili tungod sa iyang pagtuo. Kay maoy atong gituuhan nga ang tao himuong matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. O Dios ba lamang di siya sa mga Hudiyo? Dili ba Dios man usab siya sa mga dili Hudiyo? Matuod nga siya Dios usab nila.
tungod kay usara ang Dios. Himuon niyang matarong ang mga Hudiyo pinasikad sa ilang pagtuo, ug ang mga dili Hudiyo himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Gilig-on hinuon nato ang balaod. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.